Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay gustong pukanang apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna himo siyang bahandi kay ang Dios kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin og naguban kanato sa ato ang pagkinabuhi. Ining adlaw di naghatag ang Dios kanato kadaugan og iyang gitagbo ang unsa may atong mga gikinahanglan. Sa atong pagsugod mga kaigsuonan, ako kamong gihangyo sa pagpasalamat sa Dios, sa pagduol ug pagdahatod og mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Nianaw sab kami aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pag-uban kanamo, sa imong pag-atiman sa matag-usa namong kakinabuhi. Imo kaming gibantayan, nagiproteksyonan og nagbadaog og nagmalampuson kami sa paggamit sa tanan tungod na sa imong pag-uban kanamo. Busa amahan, salamat Ginoo sa tanang panalangin, sa imong pag-atiman kanamo ug sa pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Bless na usab o Dios ang matag-usa namo kinabuhi sa mga pulong nga gikinahanglan namo madunggan masabtan diha sa balaang kasulatan. Among angkonon ang panalangin gikan kanimo sa mga mensahe nga gikinahanglan namo makatunan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanang nga nagsunod sa atong programa og ako nagtuo nga kamo panalanginan sa Dios. Ang pulong mo dili mausab. Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati sa tanan nga mga listeners sa Shiny FM 11.3 Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban, kumusta mo? Happy weekend, happy Saturday sa tanan. Mayong gabi ni Delmar Anglay, mayong gabi. Ug mayong pakiguban, mayong gabi ni Brother Broca Fidel, mayong gabi Pastor, lain na pod nga makatunan sa pulong ni Lord nga akong madungog Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kumusta mo diha sa Tisa Brother Fidel? Ang Dios magpanalangin sa inyong pag-apuyo diha sa Tisa. Si Jocelyn Alboris, maayong gabi. Og si Kilisti Pargan Rivas Ribulin, BE Pastor, og sa tanang request song Lahutay. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Mib Nalyo, maluting Pastor watching from Davao City. God bless you. Maayong gabi, may pakiguban ni Torifil Rosales. Mayong gabi usab ni Rizali Monca Kabugos. Good evening Pastor, and to all viewers, listeners, shout out sa tanang taga Bohol. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Richard Manlapas og ni Mercy Yuba Kirion. Lain na pod ang akong makatunan karon gikan ni Brother Richard Manlapas. Si Alvin Torion Avillanosa, matud pa, good evening Pastor. Gideon Candelario, salamat sa Ginoo na abot nas Galacia, dali raman gyud watching you here in Cute Pardo, Cebu City. Pastor, pa shout out ni Tia
Anad Garcia og Tio Juanito, hope makaabot na nila nga naas Malabuyok. Kumusta? Asa dapit sa Malabuyok? Si Rogin Pahardo, maayong gabi pastor, kag sa tanan nga gapamati isag dalaygo ng Dios sa tanang panahon. God is good. God bless you. Si Arm J, maayong gabi pastor, shout out ko sa taga Barangay Lon Padido, Malapatan, Sarangani Province. Pero na anak ko sa Manila, pingan mo sa Ginoo diha sa Manila. Salamat kayo sa inyo nga pagtumbaya o pag-share sa atong nga programa. Maayong gabi ni Emily Muarez Kauli o si matot pa ni Alvin Torion. Request ko kinsa man lang ko. Kay ako nang tagaan og pagtagad ang awit makalangit nga kinsa man lang ko. Akong ipasod ang awit mga kaigsuonan ng awit nga kinsa man lang ko. Diris ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi pastor, watching from Bohol. God bless you pastor. Maayong gabi ni Millie Olivar. Maayong gabi pastor, prayer request ko masulbad ang mga problema. Sa mga klase nga problema. Okay, ato nang dados mga pag-ampo. Si Arcelina Tivis, good evening ni mo diha ma'am Arcelina. Si Dante Balawag Jigo, maayong gabi shout out ko sa akong mamang ang papang diha sa Tubalan Malita. Ang God bless tanan. Request og song ikaw ang kusog. Shout out from Basiwan One Way Outreach. Wow, no, salamat kaayo sa atong kigsunan diha sa One Way Outreach. Pinaagi sa imong hamiling duko, ikaw Jesus dalaygon ka. Mayong gabi ni Jerly Salvia Pigalan from Saudi Arabia. Si Maria Presente, mayong gabi mga anak sa Dios nga na buhay og sa tanan nga nagsunod ani nga programa. Salamat sa mga kasing-kasing nga madinawaton sa imong pulong. Amen, no? Salamat sa Ginoo. Si Wilda Crospiro is watching right now. Richard Manlapas, pastor, pwede request og song Dili Ka Bayran. Mayong gabi ni Sister Kiliste Algie Rodriguez, mayong gabi si Juliando Mateo, mayong gabi og Junior Pargan. Request song karon ang takna. Kaya ako ra ning isip ha, kining imuhang gi-request nga karon ang takna. Kay asa naman to dapit na wag tangman karon ang takna. Okay. Mayong gabi mayong pagiguban ni Sister Gingging Simpron. Mayong gabi pastor, kumusta? Og sa tanan nga mga kaigsuonan og sa tanan nakong mga classmates. Magkita-kita ta sa ilang Pastor Gideon, mag-attend ta sa Krusada Layo Pabitaw, classmate. March 4, 2025 makaandam pa kita para sa buluhaton sa Ginoo. Request awit magalangit lahutay pastor gikan ni Sister Gingging. Mayong gabi sis. Si Arm J, maayong gabi pastor, magpanalangin sa tibok nimong pamilya. I receive, I agree in the name of Jesus. Si Usting Espinosa, si Casey Dam, maayong gabi. Si Usting Espinosa, Compostela, Davao de Oro. Si Nars Buyan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers, listeners, kumusta Pastor Gideon? Og naa napod ko'y damgo, palihog ko kay panagsarak gyud
ko magdamgo, pero karon murag nagsubsob na ron nga damgo kog halas nga gipatay kuno sa tao nga wala ko kaila. Nakita ko ang tao nga giputol niya ang ulo. Maora to, pastor. Adunay mo tabang nimo sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Do na may mga tao sad nga dauton ka, libakon ka, pero doon na po'y taong gamiton nga proteksyonan ka o dasigon ka sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Awit makalangit, ikaw ang kusog. Grammarly has become Maayong gabi ni Jocelyn Oligar. Maayong gabi, pastor, at sa imuhang pamilya, sa tanang viewers karon watching from Orani, Bataan. Karon salamat request kog kanta Makalangit Tanging Alay Ko. Oras ato nga panag-uban alas 8:17. Dili ra ko magdugay mga kaigsonan kay ang among panimbahon ugma alas 10 naman. Kinahanglan may mag-prepare alas 8, alas 9 prepare na para sa amo ang atong simba ugma sa alas 10. Ang among practice sa worship team matag alas 2 na sa Sabado. Si Juliando Mateo, permijud mi magsunod nimo, pastor, from Anuling, Rosario, Agosan del Sur. Salamat kaayo sa inyong pagsunod. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Si RCL Matondo, maayong gabi, pastor, shout out ko sa Matondo family, Dalot family, Tawan family. God bless, request ko Milagroso. Akong katahon ang lahutay mga kaigsuonan o human sa awit nga lahutay adto nata sa paghiskot sa pulong sa Ginoo sa libro sa Galacia. Akong gihangyo ang matag-usa nga inyong andamon ang Biblia para sa pag sugod nato naagbasa gitag Biblia. Ikaw ang kusog o kalipay ko. Nindot kaayo ang minsay sa awit mga kaigsonan nga ang atong Ginoo mauragay atong kusog, ang ihang mga pulong, ang ihang mga saad. Ako nga kantahon mga kaigsonan ang lahutay lang. Lahutay ra gyud ta sa pagpangalagad. Ang gikinahanglan aron makalahutay ta magpailob ug magmapaubsanon gyud ta. Og dili ta ingon nga nagpailob ta og mapaubsanon ta kung wa ta makasinatig mga pagsulay kay diha man ta makakita bitaw makamatikod oy nana day tay pailob sa dihang nanay mga pagsulay. Kung unsa may mga pagsulay dapat magpabiling mapailobon og mapaubsanon kay ang Dios dunay saad sa mga taong mapailobon og sa mapaubsanon. Maayong gabi sa tanang mapailobon og sa tanang mapaubsanon sa pagpangalagad sa Ginoo. Awit makalangit lahutay.
tuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, luna may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli buka. Buhata ang tanang kabubot onya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maakon mo na, ayaw kalimut ay kasiya, og dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan gyud mga kaigsunan nga mulahutay ra gyud ta. Ingna imuhang tapad diha, mulahutay ra gyud ta ha, para magkita-kita ra kita sa langit. Lahutay ta nga mapabsanon, lahutay ta nga mapailobon. Lahutayon nato ang unsa may mga kalisdanag, mga pagsulay. Mga kaigsunan, samtang napatas kalibutan, lahutay ra gyud ta sa pagbuhat sa mga buluhaton.
Kung ipasalamatan ang Dios nga iyan usab tang giandam alang sa dakong buluhaton sa pagpangandam sa selebrasyon karong Marso o niya dakong krusada diri sa Barangay Sardinia. Diin magtapok usab ang tanang mga pastor diri ato ang atong programa. Inyo nang mahimamat, inyo pong makitaan ang mga pastor nga nagmalahutayon sa pagpangalagad sa Dios. Si Brother Moses Cardente, maayong gabi, listeners nato sa Shine FM 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok. Atong igsuon nga mihangyo gid pod nga pastor sige higkanta ang ginikanan. O niya si Brother Will pod nga nanuka diha sa Tumunoy, Moalbo Alcibo nag-request pod og awit makalangit. Maayong gabi ninyo Brother Will, Sister Tonia og sa tanang mga Sanipa family. Maayong gabi. Awiton nako ang awit nga gi-request dire ginikanan. Humani ini maadto na gyud ta sa pulong sa Ginoo sa Galacia, sulat ni Apostol Pablo. Ginikanan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloig, bata mo giyahi tudloig, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloig, bata mo giyahi tudloig, pamatasan. Kabataan karon ang aygong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module pa ang siron, ayaw gayon pasagdaig, ang cellphone mo taguin, kaumaon nila naas pagdumalay kang ginikanan, bata mo tudloig, bata mo giyahi tudloig, pamatasan. Kabatanon karon ang aygong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdaig, sa email pangundangan, aron makatarong pag-eskwela ikaw ginikanan, bata mo tudloig, bata mo giyahi tudloig, pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmainam buon, tulong sa Dios tipigan, kay wagas Pinoy anan, ikaw magmainam pingon, kay ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikanan, bata mo tudloig, bata mo giyahi tudloig, pamatasan, tudloig, pamatasan ang imong kabataan, ikaw ginikanan. Mayong gabi sa tanang mga ginikanan, dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa tanan. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga ay kayo mo ato na ta sa pag sugod sa libro sa Galacia, bisan pa sulat ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan. sakit. Ato na ta sa pag
sugod sa pagpamalandong sa mga pulog mga mensahe nga gikan sa Dios alang sa mga Kristohanon nga sama pod sa dagway okay kahimtang sa mga Galacia or sa mga Kristohanon sa Galacia. Human naman ta sa libro sa Korinto, diin giklaro gyud diha sa duha ka libro sa Korinto nga wa gyoy makasulod sa gingharian sa Dios kun dunay mga bisyo. Mao na nga ang mga taong naay bisyo, kung imong tan-aon, walay gana ang pagpangalagad, walay gana ang pagsimba. Kay una sa tanan, wala kanila ang presensya sa Dios. Kana bitaw magkabuhat og sala, mga kaigsuonan unya bisag sala magpabilin hinuon nga nagmadinasigon sa pagbuhat og sala, luya kay na sa pagpangalagad, luya kay na sa pagbasag Biblia, luya kayo na sa pagkat-on, kay unsaon nila pagkat-on nga wala man nila mabati ang presensya sa Dios. Sa ato nga pakig-uban karon mga kaigsuonan, atong sugdan ang unang kapitulo sa Galacia. Pero para ato ang kanang masabtan ang kinatibuk ang mensahe sa tibok libro, ato gyung batasanon ang pagbasa sa pasiuna. Para mabasa nato ang pasiuna o introduction sa libro sa Galacia, gamitan nato og libro nga naa sa papel. Kay kon ang libro nga naa sa cellphone wala man ay pasiuna. Okay, ako nagtuo nga naa mo'y libro nga sama na ini, ani akong gigunitan nga maayong balita Biblia. Ug alang sa mga listener nato sa 101.3, akong paninguha o gipangayo sa Ginoo nga dili lang mga FM radio set ang atong maparapol kay sa atong krusada sa Barangay Sardinia, magparapol tag mga radio set, baka parapol tag bisag na po kabuok radio, okay na gyud na o niya makapanghatag po tag Biblia anang mga adlaw. Mao gyud nay ako ang gipangayo, ako agyon nang gitinguha o di gyud na pakyason sa Ginoo kay para man na sa ato ang mga kaigsuonan nga magsugod og mutikang sa pagpangalagad sa Dios. Kay daghan kong mga tawo nga nagtuog Dios pero wala makaalagad og Dios. Kay nganuman dili lagi makaalagad ang tao og Dios samtang naapas kalibutan, naapas bisyo, naapas pagkatawhanon mga kaigsuonan. Mao bitaw na nga ang Biblia nagsulti gyud, busa patyan ninyo ang tawhanon nga kinaiya. Unya si Pablo miingon nga sayon kaayo pag-ila sa tawhanong kinaiya. Ato po nang mabasa diha sa libro gihapon sa Galacia. Now akong gidasig matag-usa sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Galacia. Atong basahon ang introduction or gitawag pasiuna, ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Galacia. Sa diha nga ang maayong balita mahitungod kang Hesus gisugdan pagwali o gidawat sa mga dili Hudiyo. Mitungha ang pangutana kung kinahanglan bagayod nga ang mga tao musunod sa balaod ni Moses aron mahimo siyang matuod nga Kristohanon. Nangatarungan si Pablo nga dili kini kinahanglan. Gani ang tinuod nga sukdanan sa kinabuhi diha kang Kristo mao lamang ang pagtuo ug nga pinaagi niini ang tanan gipasiguli ngadto sa Dios. Apan didto sa mga simbahan sa Galacia, usa ka Romanhong lalawigan sa Asia Minor, may mga tawo nga misupak kang Pablo og nagtuo nga ang usa ka tawo kinahanglan motuman sa balaod ni Moses aron mapasiguli siya sa Dios. Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Galacia gisulat aron mahibalik sa husto nga pagtuo og magkinabuhi ang mga tawo nga nahisalaag sa Dios nga pagtulunan. Nanalipod si Pablo sa iyang katungod ingon nga apostol ni Jesucristo. Hugot niyang gipamatud-an nga ang iyang pagka-apostol nagagikan sa Dios ug dili sa tawhanong gahom, ug ang iyang misyon alang sa mga dili Hudiyo. Og mipadayon siya sa pagpangaturungan nga pinaagi sa pagtuo ang katawhan mapasiguli sa Dios. Sa katapusang mga kapitulo gipakita ni Pablo nga ang mga Kristohanong pagkinabuhi nagagikan sa gugma nga bunga sa pagtuo kang Kristo Hesus.
Diha giklaro sa pasiuna nga dili lang usa, duha ka mga tao ang misupak sa mga pagpahayag ni Pablo kung unsaon aron ang tao mahimong tinuod nga Kristohanon. Kundili matud dinhi nga daghang mga tao, may mga tao nga misupak kang Pablo og nagtuo nga ang usa ka tawo kinahanglan nga motuman sa balaod ni Moses aron mapasiguli sa Dios. Diha giklaro mga kaigsuonan nga diha sa Galacia dunay mga Kristohanon nga nimbalik sa balaod, nimbalik sa mga pagtulunan. Kay dili pod kalikayan mga kaigsuonan nganong naagi mamalik tungod kay naa man pugoy mga pagtulunan didto sa Galacia nga daw sama pod sa mga pagtulunan sa ato karong madunggan nga kinahanglan ang tao mutuman gyud sa balaod ni Moses. Kung maghisgot tag balaod ni Moses, pretindaghan na balaod mahitungod sa pagkaon, balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay, balaod mahitungod sa paghalad, paghatag, balaod mga kaigsuonan mahitungod sa pagtamod sa mga bulan, tuig, mga igsuon kos Ginoo. Pretindaghan ng balaod ang ginaumol diha sa panahon ni Moses. Og giklaro mga kaigsuonan sa sulat dinhi nga dili na kinahanglan ang tao mutuman sa balaod ni Moses. Kay naambiya gyud mga balaod ni Moses mga kaigsuonan nga nadala ra siya hangyo sa mga tao tungod sa kagahi sa ulo. Kabantay mo nga maupo na gigamit nga rason sa mga Hudiyo, sa mga Parisiyo, batok kang Hesus. Sa ilang pagbitik ni Ginoong Hesus, miingon sila, nganong si Moses nagtugot man nga human nga makahimo og sulat sa panagbulag, pwede nang magminyo og pag-usab ang laing lalaki ngadtos laing babae. Ingon si Jesus, dili gyud na maoy sinugdanan, dili na maoy original, kundi ginatugot na ni Moses kay perti mong gahiag ulo. Giinglan nga ayaw pagpakighilawas, nagigilawas gyapon. Diba no? Muna nga si Moses doon na say mga pagtulunan o balaod nga dili gikan sa Dios. O niya giklaro mga kaigsuonan ni Apostol Pablo nga kitang mga Kristohanon mapasig-uli lamang kita sa pulong pagtuo. Pagtuo diha kang Kristo. Ug moingon tang diha kang Kristo, diha sa iyang mga pagtulunan, diha sa iyang mga mensahe, diha sa iyang mga pamaagi. Maunay tinuod nga tao nga nagtuo kang Kristo, mingdawat sa mga pagtulunan. Kung ikaw ug ako mingdawat ta sa mga pagtulunan ni Hesukristo, tinuod ta nga magtotoo og mga Kristohanon. Akong basahon mga kaigsuonan ang bersikulo 1 sa kapitulo 1 hangtod ras bersikulo 4. Ang bersikulo 6 hangtod sa unahan ato rin tagaan og pagtagad para dili kaayo nato masaylohan ang uban. Kay kung ato mangong paspasan mga kaigsuonan daghan pagyud kaayo nga masaylohan nga mga mensahe nga gikinahanglan unta natong madunggan. Lamang sa dili pa mobalik ang Ginoo ato gyud ning ipadayon pagbalik-balik ang libro kay naa pa may mga librong wa pagyud nato mabasa. Wa pa nato hisguti diri sa atong programa. Bersikulo 1 nag-ingon, gikan ni Pablo nga gitawag sa pagkaapostol dili gikan sa tao o pinaagi sa tao, kundi pinaagi kang Hesukristo og sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya. Ako og ang tanang kaigsuonan nga nag-uban kanako nangumusta sa mga simbahan sa Galacia. Ang Dios nga atong Amahan og ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan. Niining panahona sumala sa kaubuton sa Dios nga Amahan. Himayaon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Wow. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo og kanako og kanatong tanan sa mga pulong sa Dios diha sa Galacia. Mga igsuon kos Ginoo, giklaro gyud ni Apostol Pablo ang iyang pagkaapostolis nga dili gyud mugna sa tao, dili kabuton sa tao o plano sa tao, kundi nahimo siyang apostolis sa paagi gyud
sa atong Ginoong Hesukristo. Balikan lang yun nato mga kaigsuonan ang pagka-apostolis ni Pablo kanang pagtawag ni Ginoong Hesus kang Pablo. Wala siyang plano nga mahimo siyang magwawali. Wala sa iyang plano og damgo mga kaigsuonan nga mahimo siyang magsasangyaw sa mga dili Hudiyo sa mga pagtulon ni Hesukristo. Kay ang ihagong misyon sa diha nga gitawag sa Ginoo, lutuson yun niya ang mga Kristohanon, iyang bilangguon, padakpon ang uban niya ihagyong kana bitang patayon. Apan sa diha nga gitawag yun siya sa atong Ginoong Hesus, wa siya kabalibad. Kini mabasa nato sa Buhat kapitulo 9. Diha giklaro nga dili gyud tao ang nagtawag ni Pablo. Dili pod pamaagi sa tao nga nganong nahimo siyang apostolis. Diha sa bersikulo 4 diha ta motutok mga kaigsuonan og atong pamalandungan. Diha gipakita mga kaigsuonan nga adunay mga rason nganong gihalad, nganong gitugyan mga kaigsuonan or gihatag ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi. Ato ni hisgutan ang mga rason o hinungdan nganong gitugyan or gihatag ni Ginoong Hesukristo ang iyang kinabuhi. Una sa tanan, gihatag ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi para kita maluwas sa sala. Walay laing makaluwas nato gikan sa sala, dili ang imong simbahan, dili ang mga pagtulunan sa imong simbahan, kundili mga kaigsuonan pinaagi kang Kristo Hesus. Kini gipadayang na daan pinaagi sa anghel ngadto kang Jose. Ingon ang anghel ngadto kang Jose diha sa Mateo kapitulo 1:21, nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. So atong hinumduman ha, ang luwason ra gyud ni Ginoong Hesus kadtong iyang mga katawhan. Kinsa man ang ilhon sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang mga katawhan, katong mingdawat kaniya, katong mintuog misalig kaniya. Ang mituog midawat misalig kaniya, mga tao sila nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Kristo. Kay kung moingon pud ang tao nga katawhan ko sa Dios, wa gani say kalibutan sa mga pagtulunan ni Kristo, giilad ra niya ang iyang kaugalingon. Kung ikaw nga ug ako muangkon nga katawhan ta nga wa gani tay tuog-tuon og wa gani tay kalibutan sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, giulu-uluhan ra nato atong kaugalingon ana. Mao bitaw nang ikaw ug ako kinahanglan tang magpatudlo ug magtuon mga kaigsuonan sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Atong hinumduman ang luwason ra gyud ni Ginoong Hesus kadtong iyang mga katawhan. Tanan bang mga magwawali? Mao ni pinakabantayanan ha. Tanan bang mga magwawali? Magwawali na gani na ha. Ilhon ba ni Ginoong Hesus nga iyang mga katawhan? Mangutana kuno ko ani. Kamo kuno'y tubag mga kaigsuonan kay Bible study man ni. Tanan bang mga magwawali? Sa ngalan ni Hesus, sa mensahe ni Hesus, ilhon ni Hesus nga iyang mga katawhan. Kay kung imong basahon mga kaigsuonan ang ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 21, nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Ako ra ning susihon gyud mga kaigsuonan para ako ni siyang maklaro dire. Manganak siyag batang lalaki og nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan. Tiknot ha, ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Pangutana, tanan ba nga nagsangyaw sa ngalan ni Ginoong Hesus, nagwali ilhon ni Ginoong Hesus nga iyang mga katawhan? Mga igsuon be, maghulat kuno ko sa inyong tubag kung ilhon ba sa atong Ginoong Hesus ang tanang mga magwawali. Kay kung ilhon ni Ginoong Hesus, trabaho ni Hesus nga luwason gyud niya ang katawhan gikan sa iyang mga kasalanan. Siya mo'y mo trabaho anang tanan. Dili pastor kay dili man tanan
nagwalis tinuod gikan Jocelyn Oligar. Dili matud pa. Salamat kaayo sa imong tubag, Sister Jocelyn. How about sa uban? Maghulat ko sa inyong mga mensahe. Tanan bang mga magtotoo o magwali sa pulong sa Dios ilhon ni Hesus nga iya makatawhan? Ingon Sister Jocelyn, dili pastor. Pananglitan kung tinuod dili. Unsa pa kahay mahitabo sa mga taong wa gyud magwali? Unsa gyud kahay mahitabo ni adtong wala gani magsimba? Wa gani makabasag Biblia? Wa gani mutuon maminaw sa pulong sa Ginoo's Biblia? Unsaon man pagkasiguro nga maluwa sila? Kung ikaw nga nagtuo nga dunay Hesus nga namatay para nimo, wa gani kay kalibutan sa mga pamaagi ug mga pagtulunan ni Ginoong Hesus. Unsaon man pagkasiguro nga ang kunon kani Ginoong Hesus nga iya makatawhan, wa gani tay kalibutan. Matod pa ni Sister Boyan, dili Pastor Gideon. Okay, duha na gyud ang miingong dili. Kumusta naman ang uban mga kaigsuonan? Nindot kaayo ni siya nga kanibitang pagpamalandong. Matod pa ni Sustana Pablio, dili pastor. O ni Sister Maria Presente, dili tungod kay naamay nagtudlo sa mali. Matod pa mali mga igsoon. Kauban na pod atong wali nga dili tinuod. Mali. How about sa uban? Naarabay mga kinaiya sa tao nga pangutan-on mga kaigsuonan, murag na asto nga ang tubag. Murag oo, murag pug dili. Mura ba og kanang wala pa ka barog, di pa ka barog. Asa gi itong kusog hanghangin at tupod. So dili sad na mao. Malaglag yun sila. Dili pastor kay dili tanan nagwali, wala gikinabuhi ang pagtulunan ni Kristo. Wow, no? Lalom-laom na ang mga tubag sa ato mga kaigsuonan gikan ni Sister Gina Kamahalan. Si Noli Praxanico, para nako pastor dili kay daghan nagwali nga gibusalan ang baba, gitago Manila ang kamatuoran. Naapod, no? Salamat kaayo ato pagpakan ng Ginoo mga kaigsuonan. Salamat kaayo sa inyong paghatag og panahon. Si Sabil Giraldi, matod pa dili pastor kay ang uban nagwali pero wala nagbuhay gihapon sa supak sa Dios. Ingon si Arnel Tijano, dili pastor kay ang uban lahi man o giwali, si Kristo dili man Dios. Dili Dios. Samot na. Di na gyud na ilhon nga katawhan sa Dios. Atong hinumduman ang luwason ni Hesus katurang iyang mga katawhan. Luwason niya ang iyang mga katawhan. Ingon si Girlie Silvia Pigalan, dili pastor kay ang uban nagwali sa dili kamatuoran. Richard Manlapas, dili po pastor kay dili man tanan nagwali. Ingon si Aileen Rivas, dili tanan pastor. Puro dili, no? Dili pastor kay naay nagwali nga taman ras sa baba. Kani mo kini perteng sakit-sakit na gyud. Sakit-sakit na gyud mga kaigsoon. Kay daghang magnagwali matud pa kotobras baba. Wala ikinabuhi, guba ra gyapon ang pamilya, nagbisyo ra gyapon ang nagwali. Si Alvin Torion Abiliano siya daghan namang mini nga ron propeta. Okay. Kung lisod maluwas mga kaigsuonan, kung lisod ilhon ni Ginoong Hesus kana ganing mga nagwali o mga nagsangya, usa pa ka nung wa gyoy kalibutan. Luoy kaayo nga mga tao mga kaigsuonan, mao bitaw nang si Jesus bantay ninyo ni kay bantayan po nako ni. Ato ning bantayan. Mao bitaw nang si Jesus miingon nga kinahanglan isangyaw ang maayong balita sa tibok kalibutan aron masayod ang tanang tao. Isa pa siya mobalik. Di gyud siya mobalik samtang dili pa ikasangyaw ang maayong balita sa tanang tao sa tibok kalibutan. Mga igsuon, bantayan na niya, dili ta dapat magsalig. Nga, naana tay nagtuo na ta. Lisod man gani, ilhon ni Ginoong Hesus katong mga nagsangyaw nga naghimo pag milagro. Mga igsuon diha sa Mateo Kapitulo 7, 21, 22, 23. Imong makit-an diha
Mateo Kapitulo 7, 21. 21 ba na magsugod? 21. 21 hangtod sa 23. Giklaro diha nga dili tanang magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kisa may misultian ni si Jesus. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga to sa langit. Unya iyang gipakita ang mahitabo. Ni adtong adlaw daghan unya nga moingon kanako, maningil na. Dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa og naghimo sa daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Dili tanan nga nag-ayo sa masakiton sa ngalan ni Hesus, sa nagwali sa ngalan ni Hesus, sa nagtudlo mahitungod sa mga pagtulo ni Hesus, dili tanan ilhon ni Hesus. Ano man ang taong ilhon ni Hesus nga iyang makatawhan, nga iyang luwason, nga iyang panalibdan, nga iyang angkonon kadtong mga tao nga nagtuo, nga nagkinabuhi sa kabuton sa Ginoo og nagtuman og nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Unya unsaon man aron masayran nato ang kabuton sa Dios? Maghuna-una ta. Matod pa ni Apostol Pablo sa Roma 12:2, ipabago hinuon sa Dios ang inyong kinabuhi pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-una aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. So dunay process nga angay natong trabahoon para makasabutas kabuton sa Dios sa ingon maikinabuhi nato, ma-apply nato ang kabuton sa Dios. Daghan kaayong makaluluoy anang panahona sa dihang mobalik na si Ginoong Hesus. Ug dili ta mo suguta nga usatas makaluluoy. Dapat bulahan ta. Dapat bulahan og ngaya ta nga kanabitang musugat sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Dili ka nang kulba-kulbaan. Murag na 50-50 bitaw. Murag makasud, murag di. Kinahanglan sigurado gyud tang makasulod mga kaigsuonan. Ato gyung barugan nga sigurado gyud tang makasulod. Kay una sa tanan, wala ililong sa Dios ang mga pamaagi. Wala man ililong aron di ta makasiguro. Gipadayag, gihatag sa Dios ang tanang pamaagi. Wala gitago sa Ginoo aron ikaw ug ako makasiguro nga luwason gyud ta sa atong Ginoong Hesukristo. Luwason gyud ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Namo ni unang rason nganong gihalad o gihatag ni Ginoong Hesus ang iyahang kinabuhi. Matod pa diha sa Galacia Kapitulo 1 nga atong gibasa mga kaigsuonan ko sa Ginoo sa atong panag-uban. Bersikulo 4 niingon dinhi, si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala. Wala na ilaing pamaagi aron ang tao maluwas gikan sa sala kundili si Hesus lamang. Tuuhan nato si Hesus, dawato nato ang iyang mga pagtulunan, saligan nato ang iyang mga pamaagi, ikinabuhi nato sa adlawng tanan, sugod karon hangtod sa iyang pag-abot. Sigurado gyud ta. Ako mo ingon gyud kong 100% ilhon gyud ta ni Hesus. Ayaw gyud pagduha-duha na. Mao nang dili nato tugutan nga magpuyo ta sa sala. Isalikway nato ang sala. Dunay mga pagsulay, dunay mga tentasyon, ato gyud nang likayan. Para dili gyud ta makasala. Kanang mga tawo nga moingon nga tao ra man gyud ka pastor, makasala ra gyud ka. Ilahara nang kana bitawng bitik, ilara ng limbong. Dili na mensahe sa Dios, mensahe na ni Satanas. Layo ra. Okay. Ako sang check upon ha kay maluoy sad ko naminaw sa FM radio nga akong ma-off kay ni
ni duol taon akong anak nga na ako noy kilat unya akong tan-awon kon basig madala ra ha. Ako rang tan-awon. Ako rang tagaag pagtagad ang atong programa. Ako rang check upon sa gawas kung basig madala ra ba. Maluoy sad ko sa ato ang listener sa FM Station 101.3 nga akong ma-off kay gakilat ko no o gadalogdog. Ako tan-awon og madala pero di ako gyud palungon kay para ma-save gyud ang atong transmitter. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Nag-anam naunta ako kahulo. Apan gisapnay mo ako o Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubad. Sa kagulanan ko ilipay mo ako. Okay no, salamat sa inyo nga paghulat. Salamat sa Ginoo sa nagsunod sa ato ang FM Station 101.3 diri sa atong programa. Okay ra dili ra nako maop ang atong FM kay layo ra ang kilat. Okay ra man basta kay layo ra ang kilat. Pero gabi manggod murag duol ang kilat. Pero layo-layo ra man. Ang kuyaw gyud kung naa sa tungod kay dakpon gyud ang antenna. Unya musubay dayon nas transmitter, sunog dayon atong transmitter. Muna sayang sad. Ya dili biya na nato magpalit og 2,000, 4,000, libo-libo biya gyud. Muna nga ampinganan no, ampinganan kay wala tay kuan kana bitang gadget nga against sa lightning. Kana bitang mo protection batok sa lightning. Mahal man. Mahal. Unya kanira gyud off and on ra gyud usa ta. Pero salamat sa Ginoo sa mga alang sa mga listener sa 101.3 FM station diri sa ato nga programa. Okay ra dili ra nako pwedeng dili ra nako palungon. So padayon ta ha. Una gyud nga rason mga kaigsuonan o hinungdan nganong gihatag ni Hesus ang iyang kinabuhi para gyud maluwas ang tao gikan sa sala. Pero nganong doon na may mga tao nga nagtuo gyapon maluwas sa sala. Nagbisyo ra man gyapon. Tungod kay nagtuo sila sa huna-huna ra. Wala sa kasing-kasing. Kay naamanggoy mga tao mga kaigsuonan nga nagtuo huna-huna ra. Imahinasyon lang ba? Dili gyud sa kasing-kasing. Kay ang tao nga nahigug ang tao nga nagtuo gyud nga naa gyud sa kasing-kasing bitaw. Mutuman gyud na sa mga pamaagi sa Dios. Mutuman gyud na unsa may mga mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan ang luwason sa atong Ginoong Hesus ang iya ra mga katawhan. Kinsa gani ilhon ni Ginoong Hesus nga iya makatawhan? Katong mga tao nga wala magpuyo sa sala. Lisod man pud kaayo nga inigbalik ni Ginoong Hesus. Unya ihatong angkunon tong mga palahubog, iyang angkunon tong mga bisyoso, katong mga sigig simba sa mga dili tinuod nga Dios. Ingno niya nga kay si Hesus biya gyud mga tubang alang sa imong katawhan, naa dito ang hukmanan samahan. Siya mo'y manalipod. Siya mo'y ato ang tigpanalipod, mo nay gitawag manlalaban si Ginoong Hesus atong kinabuhi. Kumbaga abogado nato si Ginoong Hesus. Labaw pa na. Ang kunon ta niya kana kon nagkinabuhi ta og nagtuman ta sa kabuton samahan. Unsa may kabuton samahan? Mudtuo ta ni Hesukristo nga iyang gipadala. Arita sa sulat ni Apostol Pedro mga kaigsuonan sa unang Pedro kapitulo 2:24. Okay, ato ni nga tagaag pagtagad. Ingon sa dinhi mga kaigsuonan, dito sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili kita magpakasala kundili magkinabuhi na nga matarong pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Wow. Klaro gyud kaayo nga mensahe. Ang tanang sala gidala na ni Hesus Kristo dito sa cross aron dili na kita magpakasala. Klaro gyud kaayo nga wa gyud tatuguti nga magbuhat og magkinabuhi pa sa sala.
Dili gusto ang Dios nga nasayod ta sa mga sala ato pang buhaton. Kay kung nasayod ta mga kaigsuonan sa mga sala, unya ato pagyapong gibuhat, nagpakasala na taana. Mga igsuon. Unya unsay giingon? Kung dili magkinabuhi na nga matarong, kinsa may makatabang nato aron makasiguro ta nga nagkinabuhi tang matarong atubangan sa Dios. Wa may laing makatabang nato aron mahimo tang matarong atubangan sa Dios, aron makasiguro ta nga sangkap ug andam ta sa pagkinabuhing matarong. Biblia ra gyud. Ang problema, dili man tanang simbahan nagtudlog Biblia. Kadaghang simbahan ron nga ang ilang gitudlo ang ilarang karatula, ang ilarang ang ngalan ra sa ilang simbahan nga moingon sila nga kanira gyung simbahan nga mo'y mangluwas, pero Biblia wa gyud nila itudlo. Unsa man ka importante di ang Biblia. O ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Mapuslanon kini. Asa ni mapuslanon? Mapuslanon kini sa pagtudlo sa pagkinabuhing matarong. Sa pagbadlong, pagsaway, pagtudlo unsaong pagkinabuhing matarong. So ang Biblia mga kaigsuonan maoy atong katabang. Moingon tang katabang, kinabuhi. Kay maunig mutudlo nato kung unsaong pagkinabuhing matarong. Ang pangutana, tanan bang mga tao nga nagtuo nagbasag Biblia? Ay kadaghang mga tao wa gani bersikulo. Kung naa man gani bersikulo, tinuod bang nagkinabuhi ni ana? Ang taong nagkinabuhi sa pulong sa Dios wa gyud nay bisyo igsuon kos Ginoo. Siya ro wa gyud mo ka pangutana, wa gyud ka pangutana ato mga kaigsuonan kung isakto ba ning ilahang simbahan o isakto ba ng inyong simbahan kung nagpabilin ra gyapon ang taos bisyo. Mga igsuon, ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga nagtudlo sa pulong sa Dios, imong makit-an nga way bisyo ang tao. Tinuod na. Gitudloan ang tao aron magkinabuhing matarong. Sunod nga rason o hinungdan nganong gihatag o gitugyan ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi, mga kaigsuonan, mga igsuon, aron pagluwas gikan sa pagkadautan. Kay kaniadto mga kaigsuonan sa wala pa si Ginoong Hesus, puro dautan ang hunauna sa tao. Daot dito, daot diri, libak dito, libak diri, kamatay dito, kamatay diri. Mao ni ang rason mga kaigsuonan, ikaduhang rason nganong mianhi si Ginoong Hesus, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron maluwas tagikan sa pagkadautan. Matod dinhi sa bersikulo 4, si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan niining panahona. So giluwas ta gikan sa pagkadautan. Now atong tan-awon ang sulat ni Pablo diha sa libro ni Tito. Tito kapitulo 2 bersikulo 2. Tudloi ang mga lalaking hamtong nga makalma, magmaugnang, magmaligdong sa ilang pagtuo og paghigugma og magmalahutayon. Tudloi sa bala ang pagkinabuhi ang mga babae. Kinahanglan dili sila manlibak o maghubog-hubog. Kinahanglan nga maayo maoy ilang itudlo aron mapagbansay sa mga batan-on sa paghigugma sa ilang mga bana o kabataan. Patudlo usab nila ang mga batan-ong lalaki sa pagpugong sa ilang kaugalingon sa pagkinabuhing putlik, maayo muatiman sa ilang panimalay og matinahuron sa ilang mga bana sa ingon walay makabiay-biay sa mensahe sa Dios. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, aron hingpita nga maluwas gikan sa pagkadautan, dunay motudlo nato. Dunay mo tudlo. O kung dunay mo tudlo, dapat ang atong kasing-kasing magpatudlo. Mangutana, tanan bang nagtuo, willing og malipayon nga magpatudlo sa Biblia? Daghang kay mga nagtuo, mahadlok kanig Biblia. Daghang kay mga tao nagtuo og Ginoo, nagtuo og Hesus.
nagtuog Dios, pero wa gani kalibutan unsay unod sa Biblia. Mahadlok gani kung basahag Biblia, kay ngano man mao man po'y pagtulunan sa ilang simbahan. Ayaw na dawata kanang magdadalag Biblia. Kabalo sila nga ang unod sa Biblia pulong sa Dios, unya dili nila ipadawat. Kay ngano man hadlok man silang masakpan nga ang ilahang pagtudlo sa ilang simbahan wa di ay manukad sa Biblia. Magpabilin silang makalimbong og sila pod malimbungan tungod kay ang ilahang pagtudlo o pagtulunan wala magsikad sa balaang kasulatan. Mauna nga kung ang gitudlo sa simbahan mga kaigsuonan dili pinasikad sa simbahan, dili pinasikad sa Biblia, ang mahitabo walay kausabag kabag-uhan ang tao diha sa simbahan. Maunang humag paminaw wali, humag paminaw misa, magbisyo ra. Magselebrasyon like pista mga kaigsuonan, naaragya po'y mga mahitabo dili maayo. Naaday presensya sa Ginoo ana. Mauna nga daghan kay mga taong nalimbungan. Kay ngano man nagpalimbong ra man sad. Kay wala may kadasig sila. Wala man sila'y kalipay sa pagpatudlog Biblia. Pero bless kaayo ta nga sa atong kana bitang samtang buhi pa ta nakadungog ta og gitudloan tag Biblia. Salamat tas Ginoo no. Nga iyatang giatiman og nahimong instrumento ang atong programa og ang atong mga FM station para ang atong mga kaigsuonan makadungog sa pulong sa Dios. Ako nagtuo nga sayon kayong sabton gyud ang mensahe sa Ginoo. Kay ang katuyuan nga nung mianhi si Jesus, luwason ta gikan sa sala, luwason tas gikan sa pagkinabuhing dautan. Sayon man kaayo ilhon ang taong dautan. Puro na dautan og huna-huna, dautan og pagbati, dautan og mga panabot, puro mga pagduda. Mga igsuon ko sa Ginoo. Unya sunod mga kaigsuonan, nganong mianhi si Jesus, nganong gitugyan ang iyang kaugalingon, dili lang pagluwas nato gikan sa sala, dili lang pagluwas nato gikan sa pagkadutan, kundi aron hinluan niya ang simbahan. Wow! Aron hinluan niya ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Ang mga tao. Aron hinluan og putlion niya ang mga tao. Basahon nato mga kaigsuonan sa unang Timoteo kapitulo 2. Okay, unang Timoteo kapitulo 2 versikulo dili day Timoteo dito sa Episo mga kaigsuonan kapitulo 5 versikulo 25-26. Okay, naamoy Biblia diha palihog sundar gyud. Mga bana, igugma ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan og gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini. So gihimo niya ang nga gitugyan niya ang iyang kaugalingon, gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa mga pulong. Iyang gihinluan, iyang gihugasan ang simbahan, ang kinabuhi sa tao, ikaw ug ako. Iyatang giputli, iyatang gihinluan. Maunang wala na ta magpuyo sa sala ug wala na tay bisyo. Mayong gabi sa walay mga bisyo. Congratulations sa tanang walay bisyo. Ano? Salamat sa Ginoo. So inana ang mauni ang mga rason o hinungdan nganong gitugyan ni Ginoong Hesus ang iyahang kinabuhi para mahinluan ang mga tao nga nangalagad niya. Kana bitang mahinluan ang atong una, mahinluan atong kasing-kasing, mahinluan ang ato ang mga pinulungan. Sunod mga kaigsuonan, gitugyan ni Ginoong Hesus ang iyahang kinabuhi, ang rason aron lukaton ta, aron bayran ta. Okay. Adto ta sa unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 6. Miingon dinhi, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini
ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Ang tanang mga tao, ang mga tao nga gisgutan diha katong mga katawhan ni Jesus. Mga igsuon, no? Siyempre ang mga tao, tao gyud kasing-kasing. Ang giingon diha nga tao, tao gyud mga panghuna, huna. Tao gyud og relasyon, dili kay murag hayupan og relasyon. Kanang murag hayupag relasyon mga kaigsuonan, kanang hanay. Kanang dili hanay, kanang mga kana bitawng tao nga murag hayupan og relasyon, dili hanay. Pero kanang mga tao gyud relasyon, hanay gyud na. Hanay ang pagpuyo, hanay ang kana bitawng pamilya. Pero kung tao unya ang kinabuhi dili tao, ang relasyon dili tao, mag-ilis-ilis og pagpuyo, ilis-ilis og na dunay istorya mga kaigsuonan kining tao murag maypay mananap. Ang usapod maingon ngano man brad, tiaw mo na nga ang mananap di pa magunay, pero kining tao sige rag unay-unay. Unsa may unay-unay? Kakita ba ka nga ang mga mananap nakighilawa sa ilang isig kalalaki? Kakita ba ka nga ang mga mananap nakighilawa sa ilang isig kababae? Di ka kita. Pero ang tao makakita ka. Unya grabe na ang mga tinaguan giagyag na. Ngilingig na kaya atong panahon karon. Nya unsa may buhaton sa Ginoo kanang malipay siya, mo smile ang Ginoo makakita ana. Kung makakita ang Dios nga ang mga tao nagsigirag bisyo, unya gisupak ra sa tao ang kauboton sa Ginoo, mo smile ang Ginoo ana, dili. Nga unta gipakamatyan o gitugyan naman na Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon. Mga kaigsuonan, buti pasabot giluwas na ta. So munay mga rason mga kaigsuonan nganong gitugyan ni Ginoong Hesus ang ihang kaugalingon. Una, pagluwas nato gikan sa sala. Ikaduha, aron pagluwas nato gikan sa pagkadautan. Og ikatulo, aron ang simbahan nga mao kita mahinluan, maputli, mabalaan og mamatarong. Unya gilukat gibayran ta. Buti pasabot dili na kita mo'y tagias atong ginabuhi. Mao nang giingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 6, 19 hangtod sa 20. Dili na kita ang tagias atong kinabuhi. Ing na imong tapad dili na ikaw tagias imong kinabuhi. Ang imong lawas, templo na nas balang espiritu. Para asa? Para gamito nato ni alang sa kahimayaan sa Ginoo. Niingon si Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 6, 19 hangtod sa 20, dili na kita tagias sa tong lawas. Mga igsuon, magampo ta og atong pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. And thank you so much Lord sa kumpletong kayuhan sa among igsuon. Atong dunay gipamati I declare healing. And thank you so much Lord sa imong mga pulong mga minsay. Tabangin kami sa pagtipig ni inyo pagkinabuhi pag-apply sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako nagtuo nga dunay nakatunan og adunay mga pulong nga atong nasabtan. Og ang Dios magpanalangin kanato. Kini inyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and good night. Happy weekend sa tanan. Magapagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, magapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo.
pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalan na ang tanan, itugyan na ang tanan,